kining tirada na sab sa kampo ni Vice President Sara Duterte, ipaundang daw nila ang hearing sa kaso. Kahinumduman tong niaging simana nagsumite ang pipila ka mga Duterte or mga diehard Duterte supporter, mga kasama or mga Duterte supporters og petisyon nga ipaundang lalagi ang impeachment complaint sa House of Representatives. Kalaro na ito mga kasama ha, sa House of Representatives lang. Okay, mo to'y nakabutang sa maong dokumento, pero dili man tabugado mga kasama, magsisibya lang man ta, dili na to na ba-decode ang word for word, kaya di man tabugado man to na natunan, pero ang pagsabot lang nato, so kung unsa man nato nasabtan sa maong dokumento, defective daw ang maong complaint mga kasama o kaning maong reklamo. Sumala ining mga abogadong nagpasaka og petisyon nga ipaundang na ang complaint or ang reklamo batok kang Vice President Sara Duterte. Kulang matud pa sa ultimate facts or facts ang maong reklamo. Tungod niini, dapat na daw mga kasama i-dismiss, gilayon, ora-orada mga kasama ang maong impeachment proceedings sa House of Representatives. Bawal daw gamiton ang proceeding para kumpletohon kini. MN Kuskus Batikos. Akong pasabot sa kumpletohon mga kasama, kung unsa man ang mga kulang sa reklamo, dili daw dapat gamiton ang proceeding aron lang makompleto ipasabina. Gipatawag pa ito si Ramil Madriaga ang SALN, Statements of Assets, Liabilities and Net Worth ni Vice President Sara Duterte. Gipatawag pa ipagisabina pa gyud mga kasama, and nitubag sab ang ombudsman nga andam sila isumite ihatag sa House of Representatives ang SALN ni Vice President Sara Duterte, pero expected naman ang makasama kay majority sa mga members sa House of Representatives dominated sa kaalyado ni PBBM, and we all know nga ang ombudsman karon mga kasama alyado lang gihapon ni President Bongbong Marcos Jr. MN Kuskus Batikos.